Maayong udto sa tanan natong mga kauban dinhi sa Facebook Live sa My TV Cebu. Ako si Queenie Huligon og karon ani ata sa amihanang bahin sa Sugbo, specifically sa asa nga barangay, sir? Panalipan. Sa barangay Panalipan, Katmon. Og ganina atong nasayran, nabantayan nato no nga mapanganuron ang weather dinhi. Og karon actually nagsugod na jud og uwan atong tan-awon ang sitwasyon. So inyong makita no nga nagsugod na gyud og uwan dinhi sa barangay Panalipan dinhi sa lungsod sa Katmon. Gani subay ni siya sa tuang election day karong adlaw, Monday, October 30, 2023. So reminders na lang no sa tanan natong mga botante dinhi sa amihanang bahin sa Sugbo, dinhi sa specifically naata sa Katmon area. So, reminders na lang no sa tanan natong viewers from Katmon, tanan voters from Katmon nga magdala og payong, raincoat, or anything maka-dry, make sure nga di mo mabasa sa karong panahon na. So, atong makita no nga medyo sa unahan pa gyud nga bahin sa norte, ato makita no diri sa dagat dinhi sa Katmon na kusog, medyo ni kusog-kusog na gid ang bawd. Og makita nato sa ato forward to the northern area pag yun nagpadayon ang pag-uwan. Actually medyo nihinay na ang uwan karon, pero so far medyo baga gyud ang dag-om atong makita karon no. Baga ang dag-om unya kusog ang bawd. So once again, ako dai si Queenie Huligon ug kauban ako karon ang ato ang driver, cameraman, and also mag-live pod ni siya padulong mi sa northern nga bahin sa Sugbo. We're currently in Katmon area and nakasinati ta og hinay nga pag-uwan, but dara ang dagat. Okay. So reminders na lang once again to everyone watching, nagpuyo sa amihanang bahin sa probinsya sa Sugbo nga magdala mo og payong, dala og water, dala og raincoat to make sure nga dili mo mabasa sa uwan, and also to secure yourselves for dita mga sakit. Maura to siya tong reminder. Salamat sa pagtanaw ug pag-ubaning atong live nga report dinhi sa barangay Katmon, uban ta sa paglambo mga kauban. Kini si Queenie Huligon sa My TV Cebu.